jud mo tagam. Bisag nag piti ng pulaha, di jud mo kuan, di jud makalikay ng baba, matungab jud nang makahubog. Pwede man ta mga tug panaga, di lang jud magpalabi og lala. Minaw kas masawa kay mga anak ato na balakas sa imong habang piting pulaha, naglapak-lapak imong lawas. Abi naman taon ka do. Magdungan na ba tagkatigo kay maguna-una. Naunag mo eh. Bunong nagimo. Pag-unag imo ha, kay gahi magkagulo. Badlungon gani nga di na masiglala kay high blood. Lala gyud. Kapag ko man to, blood din na siya. High blood taon na yung mga mahan. Katong bitong giinjikan na siya. Katong vaksin atong COVID. Papo na din siya giinjikan kay nagsakang dugo. Yaw pa exercise. Pag dagan-dagan dito sa kuno, basketballan. Grabe. Ikaw, high blood ka. Babaingon na tani mga high blood kay. Waman ta exercise. Sino tagkaon. Siya dun kay. Balakat atong sa panaga. Layo ra kayong syudad. Simba ko ori maunsa ka dito. Matabok patag. May nga ni kinanay tulay. Kung pareha sa una ba nga may tulay, tabok patag duha ka sapa, apeting gawa. Itsa na lang dito pa. Itsa na lang yun. Yata nga na lang minse. Nabadlungon gani day katawar ano, ikatawar gyud. Di lagi minaw ano, sa pakiro pud ta usahay, sa pakiro pud. Badlungon sa asawa sa pakiro, nya magka intonsis na di asawa ra bay duolon dayon. Paliloy sa asawa.